Okay, maayong buntag sa inyong tanan. Di ana po ko diri sa Tagupaon kay ang atong buhaton maghinlo ta diha sa atong tamnan og rambutan. Kay sa sunod natong vlog magtanom na ta og rambutan. Munang karon maghinlo ta diha sa iyang tamnan mismo. Okay, mga ka-Israel, magsugod na ta. Oh, ug maghaling-haling pud ta diha Okay, di ana. Daghan pay mga kahoy natong makita diha karon kay mao pa man ang atong nahinlo karon. Ang atong buhaton lang ato lang hinluan ng atong tamnan og prutas na rambutan. Kay dili man nato madali-dali kay dili man ni nato sunogon. Ato na ni pakalaton ng mga kahoy diha. Mo nang ang atong tamnan lang ang ato silang hinluan. Kung asa na siya itanom, dito nato siya hinluan. Di ana magsugod na ta. Maghaling-haling po taon niya. Muna atong hinluan kanang atong tamnan. Mga to dang butang ag stick para ilhanan. Okay guys, diri ana pud ta. Muna nga atong lampasan guys atong hinluan kay diha nato itanom ang atong prutas na rambutan. Di na to banday tanom guys. So dang butag stick guys. Na diha banday tanom nato ang atong rambutan. Maghaling ta mga ka-Israel. Lingon nato. Magpaaso ta. Karon way lamok. Kay dili ta magpaaso, daghag lamok. Haling-haling ta.
guys ang atong natamnan ng luan. Wala po sa akin. Guys, diri na punta. So hinluan guys ang atong tamnan guys. Diha guys. Importante guys, ang atong natamnan na hinluan. Okay. So na po ta. Guys. Sunahan. Guys, magbisbis una ko sa atong durian. Human na ta og hinlo sa atong tamnan og prutas na rambutan. Magbisbis ta una puta sa atong gitanom na durian. Okay guys, ari na ta diri guys kay magkabo ta guys atong baling gamay. Kabo tag tubig diri Na guys, ang pahanag tubig guys. So diri guys. Yan. Pahalag hugaw basta kay tubig. Pagkabuhan lang nato guys. See guys, puno na guys. Guys, magbisbis na ta.
Waiting init na. Okay mga ka-Israel, nahuman ra ta paghinlo sa atong tamnan og rambutan. Sa sunod na vlog, magkita-kita ta, magtanom na ta og rambutan. Og nangabuhi na pud ang atong mga durian, nagbisbista, di ba kanindot og naanatay nakita sa atong mga hinaguan, di ba? Kung giganahan mo pag-like pud mo, comment, subscribe. Ang pagasinso sa tao inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala, daghang salamat sa inyong suporta. Magkita-kita ta sa sunod na vlog. Bye-bye.